Kini ang Atraka Balita 943. Naing nga lokal nga balita. Gibag-o na ang mga plano sa lungsod sa San Jose. Sumala pa ni Mayor Milnick Logroño sa mao nga lungsod. So kan nga siya mo'y miasumeter pagka-alkalde sa tuig 2016. Puli sa mitaliwan nga si anhi nga Mayor Nelson Ruiz tungod siya ang vice-alkalde sa mao nga lungsod. Matod pa ni Mayor Logroño nga sukad nga milingkod siya isip amahan sa lungsod sa San Jose. Iyan ang giplastar o giplastada ang mga maayong serbisyo, maayong programa o mga proyekto. Karon nga mibalik na usab siya nga nahimong alkalde, giklaro niya nga hitsas na ang tanang mga programa silang lungsod o ang lungsod sa San Jose. Ania ang iyang pamahayag. Ipanglatag ang mga framework plan sa ato ang lungsod. So atong mga paglingkod nato 2016 among gipangbago ang mga plano, ang direksyon sa lungsod. So among gi-improve ang i-update pod ang land use plan. Among pong gidugang ang comprehensive development plan, ang forest land use plan o local development investment plan. So amo nang ipanghanay. So pagkakaron amo na nang gipang formulate. So mubalik mi amo nang hangyo na mas katawhan para pag-implementar na sa mga plano para ma-develop ma-feel good ang development sa lungsod sa San Jose sa mga katawhan dito. Kini ang Atraka Balita 943. Si Mayor Milnick Logroño sa lungsod sa San Jose, eksklusibo. Nabi kinis Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.